Kapitulo 24. Ang paglaglag sa templo ug ang mga ilhanan sa dili pa ang katapusan. Og si Jesus mipahawa sa templo, ug samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. 2. Apan kanila mitubag siya nga nanag-ingon, "Nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatong-pagon." 3. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga Olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nanag-ingon, "Tug-ani kami, kanusa man kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan?" 4. Ug kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, "Magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo." 5. Kay daghan unya ang motungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, "Ako mao ang Kristo," ug daghan ang ilang pahisalaagon. 6. Ug makadungog kamog mga gubat ug mga dunog-dunog ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. 7. Kay managubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. 8. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. 9. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan, og ipapatay kamo nila, og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. 10. Ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo, og mga magabudhiay og magadumtanay ang usag-usa. 11. Ug motungha ang daghang mga mini nga propeta, ug magapahisalaag sa daghan. 12. Ug kay musanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. 13. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. 14. Ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. 5. Tungod niini inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang gihisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan. Pasabta niini ang magabasa. 16. Nan sila nga anha sa Judea pakalagiwa ngadto sa kabukiran. 17. Og siya nga anaa sa atop ayaw na pakanauga aron sa pagkuha pagbisan unsa sulod sa iyang balay. 18. Ug siya nga anha sa uma ayaw na pabalika aron sa pagkuha pa sa iyang kupo. 19. Ug alaot gayod ang mga mabdos ug ang may mga masuso niadtong mga adlaw. 20. Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiabtul sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. 21.
kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. 22 ug kun ang gidaghanon ni adtong mga adlaw wala pa pakubsi wala untay taong maluwas apan tungod sa iyang mga pinili ang gidaghanon ni adtong mga adlaw pagakubsan. 23 ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya ayaw gayud kamo pagtuo niini. 24 kay motungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpahistalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. 25 tan-awa gisuginlan ko na kamong tanan. 26 busa kung sila magaingon kaninyo tan-awa atoa siya sa awaaw ayaw gayud kamo pag-adto didto. Ug kun sila magaingon tan-awa anaa siya sa sulod nga mga lawak ayaw gayud kamo pagtuo niini. 27 kay magaingon nga ang kilat magakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tawo. 28 diin gani ang patay at tuwa usab didto magatapok ang mga agila. Ang pag-abot sa anak sa tawo. 29 ug diha ini katapos sa kasakitan niadtong mga adlaw ang adlaw mungitngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitas-an ug matay-og ang mga gahom sa kalangitan. 30 ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tawo ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ilang makita ang ang anak sa tawo nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. 31 og pagasugoon niya ang iyang mga manulunda pinaagi sa makusog nga tingog sa trompeta ug ilang pagahipuson ang iyang mga pinili gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. 32 gikan sa kahoyng igera tun-in ninyo kaning usa ka pananglitan. Inig panglumoy na gani sa iyang mga sanga ug manalingsing na nan inyong masayran nga nagakaduol na ang tingadlaw. 33 ingon man usab niini inig kakita ninyo niining tanang mga butanga masayran ninyo nga haduol na siya anaa na gayod sa mga pultahan. 34 sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa dili pa mahanaw kining kaliwatana kining tanang mga butanga magakahibalo gayud. 35 ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Walay nasayod sa adlaw ug takna. 36 apan mahitungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod bisan pa
ang mga manulunda sa langit. Bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. 37. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. 38. Kay maingon nga niadtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila nagpangaon ug nanagpanginom, na nagpangasawa ug nanagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. 32. Ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan. Maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. 40. Unya anha sa uma ang duha ka lalaki, usa kuhaon ug usa mabiyaan. 41. Duha ka babaye magagaling diha sa ligsanan, usa kuhaon ug usa mabiyaan. 42. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. 43. Apan hibaluin ninyo nga kun ang pangulo sa panimalay nasayod pa unsang taknaa sa kagabion moabot ang katawhan, ang kawatan magatukaw unta siya ug dili niya tugutan nga pagasak-on ang iyang balay. 44. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Ang dili kasaligan nga ulipon. 45. Nan, kinsa ba ang kasaligan og manggialamon nga ulipon nga maoy itudlo sa inyong agalon sa pagdumala sa iyang panimalay, sa paghatag kanila sa ilang pagkaon sa hustong panahon. 46. Dalaygon kadtong ulipon nga sa pag-abot sa iyang agalon mahiabtan nga magabuhat sa ingon. 47. Sa tinuod magaingon ako kaninyo nga igatudlo niya siya nga maoy magadumala sa iyang tanang katigayunan. 48. Apan kung ang daotang ulipon magaingon sa iyang kaugalingon, madugay pa kadtong akong agalon. 49. Ug unya musugod siya sa pagpamuspos sa iyang mga masig kaulipon, og magakaon og magainom uban sa mga palahubog. 50. Og ang agalon sa maong ulipon moabot ra sa adlaw nga wala siya magpaabot kaniya og sa takna nga wala niya hibaloi. 51. Ug iyang silutan siya ug ibutang niya ipon sa mga maot didto sa mga tawo managpanghilak ug managkagot sila sa ilang mga ngipon.